Pigsuti, pigsuti, pigsuti ang tanong panaribuhi kay basi manarising nga magukadsin hidam-hiding. Madaraga na problema ang tanong niya na upuga. Ang bago nagpatutok sa kanya kung ano ang pagkakaman niya. Pigsuti, pigsuti, pigsuti ang lubot panaribuhi kay basi manarisi na magukadsin hidam-hiding. La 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 sasayawan yung ikaw. Nahanglan ko ka na yung reply. Hoy, hindi Marites! Karasa ka lang yung abot! Reply na ka ng tinud-anay. Uy, Marisol! Ang taga-solsol! Ang bahog! Ali, day, may chika ko sa imo, day. At unsa day mong itabesa ko Unsa ka, Marisol? Mura ka magibigaan sa imong tingog. Hindi Marites, matinga ka pa man sa kuha nga ingon ani naman jud ko. Day napud koy ako day. Unsa may latest nato day? Chika na ko sa imo, day, ang akong na-experience dito sa abroad, day. Unsa day mo nga experience dito day? Day, kung unahon sa sinugdanan, day, abdan taghapon na usulod diri-diri sige tamang day, chikahan. salamat day. Diri, day, sa kudyan. Naribo ko sa akong tanong, kay nangalayo siya. Ani na. Sige na. Kanang pag ngadto na ako sa Korea, muon man day ngadtog isnuno. Every once a year. Mo. Tapos damo pong na-harbat dito ng mga boylet day. Yes. Kabungga nimo day. They have a different size, small size, medium size, and large, oversized. Kami ato day. Nya day unsa may mga experience sa small size day? Small size day, boring siya day. Kay igod lang ako gilok-gilok. Pero okay na gad kay nakatandog man sa imong pagkababae. Unya day ang sa medium day unsa man? Ang medium size day, angayan siya day. Kay sakto-sakto lang. Suwak sa budget. Tapos kalami kay murag kalagwan dito ball. Ang large day, Ang large day, angayan, mas angayan ang large day. Kay oh my god. Kay sangko jud sa salad. Salad sa imong pagkababaye. Yeah! My God! Stop me! Lami ato, day! Lami jud day. Sa paman, day? Ang sa extra large, day. Kana, day, kay murag ka. Sa oversize. Dito day sa oversize day. Dito ko nadaot ko dito sa oversize day. Kay nga ano, day? My God. Nakumatos kog duha ka gabi duha ka adlaw. Bayawan ako nila pag uli day. Katong nakamat ngong kog kalibutan day. Ang gitan-aw akong sunflower Ginoo ko day, buluwang pa sa kabo. Dako ama ni ato. Gani mao gay nagbasol ko naghimo ko tong higayuna. Ano nande mong trabaho dito day? Gani day kay kung ako lang ang masusunod day, jud ko mo uli kay dito always ko makaharvat og afam. Tapos dito ka pa makita og different size guys and roots tsaka different formation what I mean. Mga dagko. May pawog, may straight, may paduko. Yes. Ka-enjoy lang gad balik-balik ko. Kami dito magtrabaho. Aday, dapoy ako day. Kinsa man tong hinaagi na builit ka ganiha day? Ay pagpasipaan na day. Kingaman day day. Ay ana day kay babayero na siya day. Kabalo ka day, damo na siyang natira day. Tanan na kitira niya day. Puro patay day. Ha? Mao ba?
Hadlokon man ana niya no. Aw, oo, Jay. Grabe dyan siya binuhi, Jay. Kay, mapabungkol ka nga ni, Jay. Aw, sigurado, gangbang ka dyan, Jay. Ha? Grabe mo nang gangbang uy. Gangbang ka dyan, ana, Jay. Kung magpatira ka gani, Jay, tawag na lang dyan daan og ambulansya, Jay. Oh, hala uy. Kagrabe mo pud niya binuhi uy. Napoy ako, Jay. Taga-asa man talaga to siya, Jay. Aw, Jay, ayaw lagi, Jay. Ayaw lagi kay. Ug ako iiwan sa imo, Jay. Imo man dyan nga tuon, Jay. Uy, Marisol, kamaot man ana nimong pahilak-hilak, uy. Murag kontrabida sa wrong turn. Wow, hiyang-hiya. Gwapa ka. Kung sa pagwapahay lang pod Marisol, oh my God, lamang pugo sa imong duha ka kilog usa ka guhit, oy. So, pagwapahin na din ni karon. Susuma ako isang gwapa sa ato ang duha. Kinsa naman pud to? May builit, Jay. Tura, Jay. Wangan! Tura, Ala, oo, Jay, naana po. kadakog lawas. Aniya, Jay! Gikindatan ko! Sige, paglisan. Ay, na ako mamatay! Ako na ba dyan? Ano sa ikaw? Pares man tabakla. Ay, shoota! Confirm, mariposa! Bakla, Jay! Bakla, Jay! Ay, kaparog. Day, ingon ay, manjod ko, day! Matinga ako pamasa ko, Nga, Nita. Kapapa. Asra. Okay, Sayaw mga toy, mga toy, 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 toy.